So yan mga ka-inday. Ano na si Marisol Abdurrahman. In? Ay, in. May bunta pa dahil. Tcharam! Sige, Marisol. Hello mga ka-inday, it's me again, Dayron, and welcome back again to my YouTube channel. Yeah! So yun mga ka-inday, for today's video. Uy, gihangak mo noong ko eh. Naami karon diri sa kuan. Sige na diri din. Buwad. Naami diri sa Bulad sa cemetery sa San Isidro, Davao Oriental, Philippines. Kauban ako sila Putot, ayan, si Marisol Abdurrahman at saka si iba din. Anhimi din mga ka-inday, kaya pa kayo mga tao. Ay, unya, manguli gihapon may kimuli, manjapon may unya. So ayan mga ka-inday, manguli nami. Manguli day mo, pungkol mo. Una-una tabi Yes, this. Ayan. Bilang ka tarong. Uy, palong nga ba din? Chatis mo siya eh. Manguli nami. Kaya marag makaon tingin biko ano. Ang problema kay wa man biko. Manilingan. Sa tagsaong balay. Ay, Diyos ko. Guys, ayan mga ka-inday, na anak ko diri sa cemetery sa Cambalyon. Kauban gihapon ako si Putot. Ayan, si Mary Joy. Managkot siya si iyang anak nga namatay. Agoy, naaman day mga kuan diri eh. Naman day magtiayon din na nagkot. Hi, welcome to my vlog. Hi guys. Ganyan na mo? Taon-taon na pa guys. Masagi ni no. Masag mo. Katul-tul. Muli na mo. Pwede mo forward ito. Dito ka. Dito niyo. Dito ano dito. Diri sa miha. So ayan mga ka-inday, managkot mi dito ani Father
og ni Popoy. Hoy. Sabi ko sa pa. Naku, mo talaga to. Mas puro. Dua ayah. Tay. So, ayan mga kainday, namin dari sa cemetery sa Cambalyon. Ganina mga kainday, nangadto mi dito sa cemetery sa Bulad sa Bato-Bato sa San Isidro karon na amin dari sa Cambalyon na cemetery. Nagduaw ko sa kong papa, sa kong tatay ug kang Popoy. Kauban ako si Putot, ayan si Mary Joy. Nalabyan na mo diri mga kainday, wala. Ayan. Apa sa kandila tot?